fam, for today's content, nakos amo uli ko man hoyod. Ang una na kong vlog ani, katong nas buntod, ha kabuntod din. Sunod kani si Dhoom Rock. Muna ikaduha na akong vlog. Ako ni siyang ligoon together with my mamo. Mun siya Dhoom Rock tan as kamera. Oh, diha na mo na siya ligoon. Basta. Utoy. Tan lang daw ingon si mamo. Ay bitin mang dako agod niya. Kuan. Oh, karami. Apat na lang. Pwede si mo. Apa din siya bukas? Bukat hero bukat. Patukad ra ya kamu. Super fam og nahuman na jumigligos among ero nga si Dhoom Rock. Baling kalihok kayo. Iyawan tag mapakan. Og for the next content kanina pong mga bulakan ni mamo ako ang kuan picture og siya. Nasin lang yun Og thank you super fam. And bye bye.